Mga igsoon ko diha ni Kristo, mag-iskot na usab kita sa pulong sa Ginoo. Mag-iskot kita sa ikaduha nga Nipay 28. Mini nga simbahan. Daghan nga mini nga mga simbahan nga pagatukuron sa katapusan nga mga adlaw. Sila motudlo og mga sayop, kawang og pinua nga mga doktrina. Ang hingpit nga pagbiya sa kamatuoran modagsang tungod niini. Sa mini nga mga magtutudlo, ang yawa maghimo og pagkayugot diha sa mga kasing-kasing sa mga tao. Siya motudlo sa tanan nga mga matang sa sayop nga mga doktrina. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, atong bantayanan karong panahona, kay gipanagna nga moabot ang mga simbahan nga mga mini nga mga doktrina. Pero diha ana nga simbahan nagtudlo gihapon sa pulong sa Ginoo, pero wala sila magpatalinghog sa gusto sa Amahan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kinahanglan ng simbahan modala sa ngalan sa Ginoo. Kay nagaingon bisan pa man ang pangalan sa simbahan, mga kaigsunan, kung dili pagatawgon sa ngalan sa Ginoo, dili kini iya sa Ginoo. Nagiskot kini og kamatuoran og nasayod ko, mga kaigsunan, sa